Karong adlaw day no, isa na po'y piling gwapa day nga magpatulid oy. Anyway, mao day na ang iyang before ug after. Kaning buhok sa akong client tay no day kay wala ni siya nakagi og Rebond. Pero sige lang jud ni color ang akong client tay no day mo nang iyang buhok day nag-ruberize og nag-dry og maayo ang iyang tumoy. Kay nag-dry naman lagi ang buhok sa iyang tumoy day no mo nang nag-decide siya day nga iyan na ng paputlan. Kay lagi daw marana sa daw kunog ikog sa iring oy please lang. Mo na nindot tay no nga dili mo kabalo mawili sa iyong buhok ba sa mo tabitaw og nakita ninyo nga damage na bitaw. Mas maayo man gud nga putlan jud pud ang buhok. Sa mo tabitaw idaran ka day no day is dili na bagay sa imuha day magpatas-taas pa kag buhok ay please lang. Kay ang buhok magudno kay isa na siya sa makadala og matured sa atua. Mao na kung bati kag buhok day no day, bati sad po kay kag nawong ay charot. Bitaw isa jud sa makanindot or makahayag sa nawong or makagwapa bitaw sa babayi day no is ang ato ang buhok ug ato ang kilay. Mao na isa jud na sila sa pinaka-importante sa ato ang pagkapiling gwapa ba. Mao na day kung bati pa gani na imong buhok day no, bati pa sa di imong kilay. Ay bati na jud kay tatanawon ana day no please lang. Bitaw ay nabitaw nang utanan ako day no nga mga piling gwapa day ba day og naaba daw koy 1,000 day nga promo. Ay wala koy 1,000 nga promo day uday kay lagi day magasgas pud akong pagkapiling gwapa ana. Samot bitaw day no og damage pa kay sa tanan na inyong buhok. Mo na karon day tagaan ta mog chance day no day kay mga piling gwapa man kay mo. So karon day is mag-promo ko day og 1.5. Pero kana kung 1.5 nga promo karon day no is dili na tagahawak ang buhok ana ha please lang. Kana lang ubos bitaw sa braday or ubos pa ana gamay. Pwede ra ko ana day mo promo og 1.5. Ay ako na lang naagwantahon day no day nga magasgas ang akong pagkapiling gwapa ana ba. Kay mao man gud na yung gusto day no day kay para madayon na yung pagkapiling gwapa ba. Nangita jud mo promo day no nga hastang baratuha ba ay please lang. Mo na karon day no kay naka-promo pa man ko. Ay pagsugod na mo pangita og Bombay day oy. Pangutang na mo sa Bombay day para madayon na yung pagkapiling gwapa ba ay please lang. Or kung walay Bombay day no didto na lang mo pangutang day sa Pag-asa o sa card ba ka ha. Syaro lagi day og di na madayon ang inyong pagkapiling gwapa. O di ba day among ang mga linding ani oy. O tanawa lagi day no bula-bula lang ni baba na ko linyaw-yaw diri. Wa man day ako na malayan day no day nga hapit man day ni mahuman ang atong video oy please lang. Anyway day, mao na day na ang before ug after sa buhok sa akong client. So nalipay ra sad siya sa result day no day kay lagi day natulid na daw ang iyang buhok. Kay lagi daw day abi niya guna daw pag-asa iyang buhok ba. Ug mao ra day to no, bye mo oy.